Kisay makaingon na good morning kung ingon ani ang imong lamesa pag mata nimo sa buntag. Wala ko kahipos kagabi mga day, so mao ni akong naabtan pagkabuntag. Grabe kakalat kaayo. Nagkalat ang mga baso, ang katong panit sa mangga nga akong gikaon katong isa ka adlaw. So mao ni siya. Pag mata nako sa buntag aw nagyaw-yaw ang person kay bali kakalat sa among lamesa. Mao jud ni akong permi unahon mga day. Bahala nagdili pa kakaon basta malimpyo na ang lamesa. Kay grabe, lain kay sa pananaw basta kalat kaayo ang lamesa. Wala pa kapamahaw ang mga person giuna dayon nako ni siya og panglimpyo mga day unya ang kaning mga sudan nga mga sobra-sobra namo kay nangapanos ra diri kay wala gipang butang sa ref. Gipaglabay naman to nako mga nangapanos nga sudan mga day kay kagahapon manggod di sa ka mangguko dayon sa among kwarto kay nagklase baya ko. Unya pagkahuman ako klase although sayo pa kay ko mahuman og klase mga 8:30 kapuyan ako ana manghipos sa ubos mga day labi nagnanay tawo nga maglantaw og TV. Dili maguganahan maglimpyo diha sa ubos basta naay mga tawo maglantaw og TV kay sa gabal ra kaayo. So mao nang always jud maugmaan. I mean dili makayo always pero kasagaran jud most of the time mga day maugmaan jud ang mga kalat sa among lamisa. Wala na ko kabalo kung kanus ani nga adlaw ang kani nga video kay natambak ra day ni sa akong gallery kay wala na ako na edit kay gihinubya na pud ang person. Kauman ako limpyo sa among lamisa mga day magdungag na day ko kay wala naman day bahaw nga nabilin. Kay pagkauman ako limpyo sa among lamisa mga day gi-check man dayon nako ang kaldero niya simot walay sulod. Ug lagi kay pamahaw man karon mga day magluto kog sudan nga dali ra kaayo lutoon. Unya kay wala man koy lain mapilian dito sa tindahan mga day so nipalit na lang kog beef loaf and then usa ka buok itlog. Pag mga dinalian gani nga sudan mga day no kay dilata jud na pirmi ang akong paliton. Kay maura may available mga day nya wala naman poy nasobra sa sudan namo kagabi. Ginipis ra gani na nako gahiwa ang mga beef loaf mga day para mo daghan-daghan po dunya gikuan na ako gilublob na ako siya sa itlog kay para lami. Kay kung dili na ako ilublob sa itlog mga day no motapot or mopilit man gud ning beef loaf sa among kalaha unya magkalisod kog bali. Tapos iba pud ang lasa basta naay itlog mga day mo lami ijud siya og samot. Labi nag luncheon meat mga day or spam lami ijud kaayo basta naay itlog kaso kay dili man ta ka-afford ato kay mahal man to. Kamo mga day unsay madali-dali ninyo og luto basta dinalian ang kanang paghikay ninyo ba og pagkaon. Tapos katong sobra nga itlog mga day although sa rakabok akong gipalit na paghapon siya sobra nga gamay so ako ra pud na siyang giprito. So mao ra to mga day, thank you for watching. Bye.